jud ka. Kanang imong nahuna murag usa na akong nahuna-hunaan. Nga tungod na sa iyang pagpatid sa sungkod. Ang magabaan siguro na siya ma. Ay, kana baya sila daghan na gid kay nang napaayo. Baniog na gid na sila nga manambal yun. Ya. Ako gani din na lang gani ako gusto mapalhin na sila kay naguna-kuna ko sa mga tao nga natabangan nila. Ya sila pod makatabang. Ang kuan baya, ang may kwarta nga danog doktor, adto baya dadon dito. Ayaw Oo mapod. na, gani na kaayo gani nagmasakiton manok kadto gani na ay cancer kinsa ganito nga. O sila ka, di ba stage 3 na to? Oo. May gidahan nila dito. Di ba karon cancer free na? Gusto lagi siguro ng sungkura man na siguro na ikuan basin mo na hinungdan na yung anak na si Tia. Day, nahuna dyan ako sa grado ng maong sungkod. Kasi may gigamit lang panambal. Kung sa kay Mayo mag ato nang ipada si Tia sa kuan or si Mayroki atong paarion dire ato nang patambalan. Kaday, Suwayan na to ma. sugod ka din mong iyaan ato dadon dito. Dili na lang na nato dadon ma ako kuha ni Mayroki ma atong paarion dire akong istoryahon tarong nga para mosubot. Ato, yara ba nang giadto dito? Unya, yara ba nang gihasian ka ang mga kauban ni Rocky? Uari ka to dire. Bahala na lang ma, ako lang suwayag adto. Magpakiluoy lang jud ko. Musugot ra siguro to si Mayroki og si Uka. Kay wa naman ay mahimo si Tia kung muari na to sila dire. Pwede day. Kung uari si Rocky, ato ni patapanan. Kay total, ato naman ni kidag doktor, wa man siya naayo. Atong testingan nila, manambal man jud na sila. Pero day, kung kadlok ka kung manghasi, need mo apot sila sa Rocky si Uka. Saon man ato. Di na siguro na maoy ang saon pa man niya. Makasabot ra siguro na siya gigihimo na ba nato ang tanan ana para niya. Day, suwayi ko Kung no. ako adtuon ma. Masin maayo pa ni mong iyaan day, nooy kaayo. Basta maanak na lang siguro. Dalam. Si Tia. Kumusta imong pamati ya? Kung nagka-floor, Agi. Dahil Rodis, kung mahimo pa, sila tanan pari adiri. Kaya ano na ay makapugong ani yung magwal na. Oh, sige ma, sige. Sige day. Basta ako ma. Sige. Ug unsa imong plano? Ayaw nagpadayon na. Malaot lang ka. Unsaon man tanan nimo? Asa man si Uka? Ako ang taniyatag ni Uka. Pataka mo sa bilin. Nilaka mo si Uka. Kay bao ka? Ug unsa nakasagrado na nga maong sungkod? Kunay kay bawa ko anak. Ganiha ra to siyang milakaw. Taod-taod na pod. Wala pa mo ni balik.
Ha? Padayon ba ka na mong gibuhat? Huwag yung ka matagbaw! Gusto mo! Patuloy mo mong tanan? Ha? Huwag yung ka matagbaw! Ano na siya? Ay, pasuluwa ko, Noy. Kung nga rin isang kalisod, pasuluwa ko. Pasayloa siya, kaya wa na siya, kay bao siya ang gibuhat. Barok! Ako, Noy. Huwag kay bao sa iyong gibuhat. Halos na lang tanan. Hudon na niya pamatay. Pasuluwa lang yung kuka. Sakto na ka. Kung nga rin siya kalisod ako. Tagay ko, higayon na magbagko ko na yun, Rocky. Pasuluwa ko. Nakahibaw ko sa imong gibuhat. Nahibaw ko sa istorya. Sa salaod nga imong gibuhat. Pero, makahimo ba ka sa pag-angkon sa salaod nga imong gibuhat? Ano yung makahimo ko? Angkon ko. Ako mga sa... Pasuluwa ko. Noy, pasuluwa ko. Tingaling na ginartista na ka. Imo mo batuon. Palahon ti ka noon. Uka, Tinuod lagi niya ko. Na mga ipagpasailoan ninyo. Manhapon. Naa lagi ka. Unsa gibuhat nimo dire? Na, nagapahapa. Gusto siya pamatyon ni tanan. Nagadada pa kuan. Nagadada pa og. Nagadada pa pusil. Sinugon, ma'am. Bunga rin mong lasong kawanton, ba't? Ikunin mo na ako ang mga salamat. Pasuluwa ko. Unsa man ka mando? Wa ka makonsensya sa imong gibuhat? Isa man ginagpalawiyuan na. Mister God, ang imong iyaan, manggot. Gusto sa may malos. Ang sasad, tungkol sa kawanton, walang mga maulang gibuhat. Pasuluwa ko, sister. Pasuluwa ko. Unsa man ka oy? Imo rang gipatuyok-tuyok ang istorya. Nya maangkol na giday ka. Noy. Maong nyari ko kay nangayo ko ni magpanabang maluoy ka si Tia di na kalakaw. Nya. Ako ta silang patambalan nimo. Noy sige na Noy maluoy ka Noy. Naibaw ba ka kung sinitabo sa akong iyaan? Tungod ninyo, di na siya kalakaw. Nay Rocky, Uka, pwede ba mamadto sa balay? Tambalin ninyo akong iyaan, maluoy mo. Kano sara na hitabo? Nga wa siya kalakaw. Nag-upat na kabuhan. Tuarong siya sa balay. Nya, amo naman na siyang gipa-doktor niya. Wala may findings. Naglipog lagi mi kung say gibati ni Tia. Oy, mong ni doon na lang mi ninyo. Magpakaluoy mi magpakitabang. Tabangin taon mi ninyo, maluoy mo. Utang bot. Uy, maluoy mo. Nuna! Nuna! Uy, naalagi ka, Noy. Kana, manlakaw ka. Asa man na dapitin niyo? Salamat.